Atong basahon ang Salmo Kapitulo 74, versikulo 1 hangtod sa 9. Nganong gisalitway mo man kami, O Diyos? Mapungot ka ba sa imong mga karnero hangtod sa kahangturan? Hinumdumi ang katawhan nga imong gipili kaniadto, o gilukat mo gikan sa kaulibnan aron mahimo nga imong katawhan. Hinumdumi ang bukid sa Sion nga imong gipuy-an. Ngari ug tan-awa ang tanan nangaguba. Gilaglag sa among kaaway ang tanan diha sa templo. Ang imong mga kaaway nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Giilog nila ang templo ug ilang gipakayab ang kaugalingon nilang bandila, ilhanan sa ilang kadaugan. Sama sila sa mga mamumutulog kahoy, sa ilang pagpangguba pinaagi sa wasay, o gilumpag nila pinaagi sa atsa o martilyo ang kahoy nga may dibuho. Gisunog nila ang imong templo, gipanamaskamasan nila ang imong pinuyanan, o giguba nila ang tanan. Mihukom sila sa paglaglag kanamo sa higpit, o gisunog nila ang tanang tigumanan sa katawhan sa Dios, sa tanang dapit sa nasod. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Wala na'y propeta, ug walay usa ka namong nanasayod kung hangtod kanus akin imulungkag. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sige hapon, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Ikaduhang Domingo, sa Kwaresma. Sige hapon, maraming salamat sa mga nag-andam diri sa atong kapilya. Bulahan, klaro naman. O daghan pong salamat kamo nga nagsayo aron makapaminaw sa atong eksposisyon. Bulahan niya ako. Pagbisan pa itong wala pa diri bulahan niya ako. Nga naman, tungod kay ugdaghan na itong masayo sa Ebanghelyo, kamo, mag-share ko mo sa inyong ikaw sa uban, magulahan ko itong silang wala pa diri ka. Sumula akong gingon ka kanina na networking sa simbahan sa Diyos. Ang tao diri sa kalibutan na ay networking na negosyo. Pero ang pinaka-best na networking o networking sa simbahan. Diba? Yan naman. Kaya ang networking sa simbahan, panglangit. Samtang ang networking diri sa kalibutan, pang diri lang sa kalibutan, nga lumalabay. Kimalaan na na.
Muna nga dili gyud kawat-on ni atong gibuhat. No? Gain. Paglambok ni nato, palambuan ni nato. Dili ka musaway o supak anang nanginabuhi. Kay ingon mo po na Ginoo nga mukaon po ka. Diba? Naman tayo lawas. Pero timanan lang ang giingon sa Ginoo sa Mateo 4, versikulo 4. Ang tao dili buhion sa paan lamang kanang para sa lawas. Ang tao buhion sa matagpulong sa Dios. So, duha ka klaseng pagkaon. Pagkaon na para sa lawas, muna ng eskwela na trabaho. Aba ng pagkaon sa kalag ugmaro na ito na. Muna ng iugman sa atong simbahan. Muna usap ka itong kawat-kawat kung ang tao di mo simba. Dili mo buhat sa mga buluhaton sa pagtuo. Di ba? Muna nga kini atong gibuhat pero dili gini minus plus gini. Plus. Nagkaroon, ako mang gibasa na ito una Salmo 74. Diin hulagway ni ato. Nga ni ato, ang katawhan sa Diyos dunay mga kontra ko, enemies. Unya ang gibuhat sa mga kontra sa katawhan sa Diyos. Wa kabantay siguro, o ambot, ganun wa kabantay siguro ang katawhan sa Diyos. Nga gisung na gaya sila ang ilang templo sa ilang panahon. Unya ang siya gibuhat sa kaaway, gilumpag nila ang kanang tuwarin ko sa Lord's templo. Di ba? Gilumpag. Murag mahinundong ko atong may kabukuritos. Marawi ba ito? Ngayon na itong simbahan ito na isunod ko. Then, ipagbuba ito na itong mga sa tutuwa sulod. Lakip na itong mga balaang simbolo po ito na itong mga imahe. Larawan sa Santos. Di ba? Kung mauna ang biolagway po dire sa atong ibasa sa positive life po. Nga ang katawhan dire sa Diyos, dunay gyud mga balaang simbolo. Kamay na itong Galing nga ito. Statwa na rin. Ngayon nga ito ang nastuwa na itong statwa, si San Pedro man. Ano niliwan si Jesus Christ? Tingali, pagmukaan na mo kasi Jesus Christ may pinakalabaw. Di ba? Ang tubag, kay si San Pedro, mo may hihimong representative ni Jesus Christ. Asan ang nabasa? San Juan, Kapitulo 21, tudling 15 hangtod 17. Sa diyang giingnan ni Kristo si Pedro. Di mali, sa tanang mga apostoles, only Peter, si Pedro lamang ang giingnan. Pedro, pakan buati mana ang akong mga nating karnero. Ito pa mga dili pahamtong natima. Baka dili lang kay mga bata sa pagdugo. Hasta usab ang mga karnero na Diyos sa ato pa mga hamtong na. Pedro, pakan buati mana ang akong mga karnero. Yan gisubli na po. Pedro, ati mana ang akong mga karnero. Ganong kaduha na iskutis Ginoo kay ang mga karnero o mga hamtong gibahin sa duha. Ministerial o non-ministerial. Kung sa man ang mga hamtong o mga karnero nga hamtong, no? Nga ministerial, kaya mga ordain sama sa atong mga pare, obispo, kardinal, santo papa, o mga apostoles, mga leader sa simbahan, mo na sila ministerial priesthood. Mga ordain. Ako, dili ko ordain. Parehas ta, like ko lang ko. So, kita gitawag ka non-ministerial priest. Mga palit niya pagkapilo non-ministerial.
Kaya tanan mong binunyagan sa atong katikismo, mga parit na tanan. Mubitaw niya sa pinalihan puno size, giingon niya ang gingharian sa Diyos, bitawag o gingharian sa mga parit. Kaya kita tanan puro sa mga parit, pero ibahin sa duha, ministerial o non-ministerial. Makahibalo mo na kung basa mo katikismo. Atong libro ba? Dili lang mo ta, sige nagkag-tablet, sige cellphone, sige computer, luwa-luwa. Basaha po tao na atong libro, katikismo. Kinarya ang atong interpretation sa Biblia. Di ba? Ngayon sila, ay wala katikismo kay Kuadra, Biblia na yun. Yan, giingon mas Biblia na, maminaw mo sa inyong simbahan. Yan, ang simbahan, ang iyang explanation, ang madas katikismo. Di ba? O na nga, kung dili mo mutuoan ang katikismo, wala mo mutuo sa Biblia. Kaya ang Biblia na gingon ba, buhuin ninyo ang inyong simbahan. Asa man ang interpretation sa simbahan na aman sa katikismo. So, sayop lang mo sila nga, tuwa mo sa Biblia, ayaw mutuoan ang katikismo. Niya, kay naaman sa katikismo ang interpretation sa simbahan. Di ba, masahan ninyo ng Matthew 18, 17 hanggang 18, na kung doon ay mga kaso, niya doon. Ang final arbiter simbahan, dili ganit 40 tao. Okay. Simbahan, adto mo sa simbahan, ang dili maminaw sa simbahan, isipon nga, kanang maniningwis boy, sa ako pa magkasasala, kaya magkasasala ko itong maniningwis boy sa una, di ba? Oh. Mauna na kung tinuot ang sigurista, himuon din natong final arbiter o Supreme Court ang simbahan. Dili ng gobyerno o hukmanon lang sa tao. Mga salay ko na ba? Di ba? Nanong usalig ka sa hukmanan sa simbahan, ng mga tao naman po nang gadumala, kaya na Espiritu Santong gabuyo. Sugod pa sa Pentecostes, di ba? Sa ano sa Pentecostes, ipadala ang Espiritu Santo diha sa simbahan ng iglesia. Sa ato pa, sa mga opisyal nga mga butang, Espiritu Santo ang gagiya mo na makasalig ka sa simbahan. Bisan po na mga pare, mga kardinal, mga santo papa, tao na personally masalay, kung pwede sila makasala, pero officially, about faith and morals, ang Espiritu Santo gagiya mo na ang simbahan. Dili masayok o pagpanunlo about faith and morals. Alam ka lang, walay teacher sa faith and morals. Ang Diyos, nagtuo mo nga, ang Diyos masagdan taniya nga, walay simbahan, walay tao, dili nga, kahasan niya nga manudlo, nga dili masayok. Di ba? Gibulukan ka sa Diyos. Ngayon Diyos dili maantigo mo padayag, mo reveal sa iyang kabubot, pinagig tao. Ikinig ang Biblia, example mo ni. Tanang gasulat, dari puros makasasala. Kanang mga apostolis, tanang puros makasasala. Di ba? O, ngayon, higamit ang mga makasasala pagsulat ang ingin masayo, nga pasahod. Di ba? Di ba nakilagro? Kaya ang mga masalay po, makasulat o dili masayo, tungkol sa Espiritu Santo. Balik ko sa pag-ingon, dili tinuod nga ang katawhan sa Diyos na tinuod, walay mga larawan. Di na tinuod, ibasa na ito, Salmo 74, nga ang katawhan sa Diyos nga ay mga balaang simbolo. O kanang uban niya, nagatuon-tuon ng Biblia, wali-wali, nasa na balaang simbolo. Tanawa na ilang simbahan, habay mga larawan. Wala. Agi lang anang sayop na pagsabot anang Exodo 20. Nga nag-ingon ang Diyos, ayaw mo paghimo o gibulto, larawan sa unsa, ayaw mo o gibbo. Huwag man sila kasabot anak na ang ipasabot sa Ginoo anak na kung maghimo o gibulto, himo o Diyos. Sayop pa nga paggamit. Niya ang Katoliko, huwag man magtudlo na kung magbato ng gibulto, himo o Diyos. Di ba? Simbolo lang.
wala idili ang rebulto kung imo ng simbolo o representation. Sa atong plaza, kung sa may gihimo natong representation sa atong bayani, Rizal. Iyang monumento, estatwa, rebulto, di ba? So, dili daw ka ang maging rebulto, basta representation, dili mo ang Diyos. Di ba? So, kana ang issue sa rebulto, parehas sa ginas kwarta. Dili dautan ang kwarta kung gamiton sa insakto, pero kung ipaka-Diyos na ang kwarta, mo na sa'yo. Kaya ang Katoliko, katulog, baka ng rebulto, imo ang Diyos. Wala, uy. Yamin sila, ano inyong mga haluk-halukan, ano inyong mga ludhan. Kaya ano, kanang paghulog, kanang pagluhod, pagpakayos. Binuha mo na. Ako buhalog sa akong asawa, hihimo na nila ang bulo sa akong asawa. Di ba? Ang bata na nagluhod-luhod siyang ginikanan, kay manok siyang bunalan sa tungod sa iyang salang na buhat, niya ang bata na kuha nga iyang ginikanan Diyos. Hindi, binuha mo na. Di ba? Ang good news, Lord, mga igsoon, habang hihingan ninyo, sa habang experience sa Catholic Faith Defenders, sa una, sa mga debate na mo, kasagaran, ang mga dili-Katoliko, ngayon sila nga, bawal ang larawan, rebulto. Karon kay mabasa mas Biblia na ang Diyos na pahimo po rebulto sama sa Anghel na Exodus 25. Ngayon na po sila nga, dili kayo isumpak sa larawan, usumpak lang ni kung inyong rudhan. Asa ito pa, okay na mo sa larawan. Pero di lang kumulughan. So, dihan na po sa pagluhod problema nila. Di ba? Na ato silang tugluhan, dili tanang pagluhod pagpakadiyos. Di ba? Dili tanang pagluhod pagpakadiyos. Tanawa, itugluhan ka. Si Agustin ba to? Si Aquinas. Puros mga banggitan na itong skala sa atong religion. Si Agustin ito. Ingan siya, kanang pagpunol o pagyugbo, atok nang gi-distinguish sa tunog. Kung sa man, kanang sa Griego galing gitawag ko, dulia, hyperdulia, o latria. Kanang latria, mo na simba na alang lamang sa Diyos. Mo na gitawag highest form of honor, of worship, sa Diyos na gitna. Mo na kung musimba ka sa mga larawan, ingon ng Diyos, bawal na. Di ba? Pero kung musimba o mo-venerate ka nila, wala gibawal. Superlative degree na, dili na tupong. Kanang dulia, hyperdulia o dulia sa superlative degree sa English, kuha na siya, high and highest. Dili na tupong. Parehas high, pero dili na tupong yun. Diba? High lagi, pero mas taas kong higher. Mas taas kong highest. Mawag na. Dinistinguish ni St. Augustine, kanang atong buwan. Muna, nanganan mo yupo ka sa atong mga larawan, dili na sabtong ng latria o simpa inang mga Diyos. Si ambot pa sa mga anak, di-honor na ito ang mga santos, di-venerate, dulia ambot pa sa mga anak. So muna yung wala mahimawin nila, muna na ito silang kasinod, kung ito kayo na, natakaan sila hukom na ito. Di ba? Ilan ang ihukman, doon sa ilang nakita na nagluhod na sa larawan. Huwag sila ng mutahan na ito. Kung siya buk pasabot anang magbuyog mo nga tubangan sa larawan. Mutahan na sila objectively para ma-objective ilang bisis ang ilang paghukom na ito. Mutahan na sila, mga Katoliko, kung siya may buk pasabot anang maluhod mo sa larawan, inyong himong Diyos ng larawan, hindi mo rin. Kung siya magpariya na pinruanan na himong Diyos ng larawan, kung mamutangan lang, pero nakasipyan ko na ito mga Katoliko, daghan na ito, di ibalo, mutubang mo yung na. Unang magtuon, yun naman, kaya malo na mutubang. Kaya imo na ba atong patron? Mata, na ako na yung pahinulo ninyo. Atong patron si Pedro, di ba? Kung sa imo ni Pedro sa 1 Pedro 3:15. Kinahanglan hanggang kamo pagtubag kang bisan kinsa mamutanga ang magpakisayod kaninyong may tuod sa inyong paglaom o pagtuo. Di ba? Kanya, sige kang simba diri o yung wala kong nagbuhat. Di ba? O manay pulong sa atong patron. Di ba? Kaya sige ka kang tuod raw.
ginatag update sa atong cellphone. Oh, di ba? Nakuha na ngayon sa iPhone, sa naroon, commercial na. Oh, sige mag-update sa atong cellphone. Di ka mag-update sa atong pagtuo sa atong dinuha. Di ba? O nang nabubuta sila ako. Nihimo kang murag bata na atong nasayran sa atong relihiyon. Oh, pero maayaw na ita sa mathematics, may kita sa science, may kita sa economics, pero abot, murag atong ihibawan sa atong religion, murag ka nang ihibawan sa bata. Di ba? Oh, tinuod nila, no? Ay mo masukok na to, no? Nagdasin ang ninyo. Oh, pero ako ingon nga bright ako. Yan kung nagbasa mo sa Facebook, kung na ito'y dating na ingon nga, uy, Bilikas, expert ba katanan? Akong bitubag, ingon ko, dili ko expert tanan. Dili ko expert ko history. Ingon siya, naglalong sa yung mag-graduate na dili ko ka-expert tanan. Ingon ko, nagtukan mo ito sinuod, dili ko expert tanan. Ibisan mga doktor ganit, dili sila expert tanan. O bita, specialize lang na yan, na internist, na dili na sila expert tanan. Uy, specialize na sila, di ba? Dahil sa basta kabalo mo na, di ba? Ako, mahigong expert ko sa uban, na topic sa atong simbahan. Pero di ko expert na, di ko expert na yung liturgy na kusmisa. Mauna nga o magmisa, di ko mutino, di ko kami-memorize ka na. No? Tinuod lang na. Kung ingon ko din ko expert na, nagpukan ko sinuod, lagi mo yung expert na. Oh. So, ano tayo kung manahon sa bunang misa, 4 minutos na lang, hantod sa mga buhon sa mga kapilya. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.